Bawas na lang. So ayan everybody. Si ate na ang nag-drive. So muna karon Baka kamot sa mga bila. magmata na gini. Yan. We have it. Even. Balik sa kanya. Baka kamot lab 9 o'clock o 3 o'clock na. Tama ka. Idot kay di man nakabuylo kay pasakat man. Di man na mo sakay ng 1 speed. Pag-abot nimo sa kurbada, buhayan mo gamay para maka munag kapal. Yan ay sa ligo. Oo, okay. Dila ka maliko. Sa kurbada kami sumuliko, yung minor ka. Nabi. Nakatry ka itong dula sin sa time ka na sa mall. Abot dila. Ngay Sa bayan na dila ka maliko. break ka. Ano? May manibela nakatry ka. Hmm. Try ko anong sa una kay. Dili ko mo break. Sige. Ako sa kuda. Mabig yung bangga. Kato mo itong ano. Malimot. Racing. Sige niya siya para na-ebidensya kita atong pop-up. Nakaganyan ako ng video ya. Nag-iyo na gani ko mata may tanan. Malimot lagi kong break lagi na. Ay ano ko yung dong ano. Okay, boy Noy. Para kabalo ka, ibutan sa 40. Para mapili mo ang 40 nga speed. Okay. Makanak mo na yung 40 yan. Sakay mo muna nga kamot. Ano? Bantay ni mo ng humbok. Kani? O, dila ni mo ibutay mo tam. Dila ni mo i-rest. Ano ba? Mawit. Ano yun ito may ilan sa Okay. So, Naray manok. okay. Sino? Para natin pang sinula. Sunod ang paubos na po. Kaya para makontrol ni mga braking. Kani ang pasaka, makontrol ni mga accelerator. Nganit gid no dili pwede patag ra. Ay mag-break di kapag paubos yan. Okay, automatic man siya. Sumudown din siya diretso boylo-boylo. So mag-break ka o gamay-gamay. Kani nga dalan Dix, mo ni mong dapat praktisan. Kayang pasaka. Lagi mo. Pa Lagi kay Itong parang sa sanang Mga na pa kagayan, pa-drive ang punta ka. Oh, di ba? Bahala di ka mo vertic pasakay na ra kasi ng lane. Kung asa ang anak, dito ka mo liko. Bino. Lingaw kayo. Mura nagdula. Imong tanahon, advance ka og tulo ka poste gikan sa imong sakyanan. Kaya para makita nimo ang unahan kung may kurbada or wala. Para kabalo ka mo maneuver dayon ba, mao na defensive driving. So advance ka tulo ka poste or 3 to 5 ka poste. Para sure gyud ba kana ako paniguro na siya kanang ginatudlo nako. Tamaki. Paano gid siya, ipa-shift gid siya sa yung sunod na gear. Oh, ana oh. Di ba relax na makina? Kaya ni-shift na siya. Tuti mo, ana maguto. Ana ba nang kala sa gasolina? So ni automatic din siya og shift ang gear. Oh, automatic siya shift mo up shift siya. Di bilo eh. Nag-low gear na po siya. Oh. Di, duti. Duti, hantap mo shift gid siya. Sige. Okay na kurbada. Okay na, straight na dire. Oh, Tinda Wala kay liko. wala pa. Unahan pa. skating. So na kurbada, hard left nga kurbada. Pero dili sa ano. Kanang kurbada. O kana, di ba nag-shift na siya? Mana siya? Dito lang ka ako na si mong RPM o si mong speed. Okay, dito kay pasaka man di man siya mo kan. Oh, di ba? Nag-shift lang sa giya. Masarang ano din matik. Oh. Ikaw Okay, gina-encourage sa mga magtuon ani. Akong
sa manual mo malibog ko atong mag-shift bitaw gear bitaw Di ko. lubag pala. Mag 1 2 3 ka kuan gato sin. Katong kambiyan. Oh, sa kambiyan ko saan man ni siya. First. Pagkabalo nga mag-shift na kaginadto. Ay nagkakurat sa imong sugat. Importante na kasi muli niya wala na siya kuan. Oras ako sa una mag-bike ba, pulbaan ko mag-bike ka ano. Pag mutabla Makita ka nga na mutabok. imo overtake padong sa imo. Naano man dai ko dati kay. Either bike- mo padaplit kung bike dati kay gina. or mo minor. Muna maila ko la dito kay. Pero sa national Gamba highway na ako ang bike. Kuha kaya pag kuha nag-try ko itong nagtabok ko sa Straight lang. ya sa may Sunod ako sa iyo. convenience bitaw. Sugo ko nila mami nag-bike ko. Sabi na mo overtake na sila. Yeah. May gani akong gidala nga bike katong na-brake kay Ate Chichi. Sa dihang pagtabok na ko ni hunong matog kalit ang motor. Pag hunong so dalian ako naka-brake ko. So, Kung wala to ni kuan katong isa kong gidala kay katong na to'y paggamit ni mami katong daan. Kung to'y brake, lahos gid ko sa motor. Ayo pala. Layo pa kayo. 3 kilometers pa. Sulit pa ni yung motor. Kani nga ni pang build mong guning confidence Lagi. driving. check ako guro makulbaan ko eh. Kung gani magdula gani ko email makulbaan gid ko. Subo kasi yung reference. Lagi te. Ang ako kay makulbaan ko tong manual bitaw Di te. man okay ra man ta sa ko mga pildi Kana pero pag sabay lang ang pacing kanang sa magdula lang ko ba nga kana bitong daghan na kay ko kill shin. Ah, Kulbaan ko mapatay man sa tong ka. kalaban. Ano paspasan magtulong sa turing na buong na. Tong practice ni Kuya Nunoy kay. Okay ra man ako ano, pero katong gipa-drive po ni, itong ipagawas ni taon na si Kuya ipagawas ang ano ba? Tong transformer. Mura kong nakulbaan noon kay todo kay kuha kahawid. Kasi matumban ako gayo ba. Madaratso nimo bangga sa wall. May lag motor. Lumping yun. Ako na naon nga pare-pareha la sa motor Way kung sa clutch. Way sa ang accelerator. O down si pa siya. O sige. Okay, tama ka na. Parang sisikot ko. May nagsunod kay motor. Ipa second gear sa siya. Ay sa buhay. Ipa shift sa siya. Kung maabot na kadol boy, na lang. Kailangan mong guni siya muna. Ayan na lang. Ayan. Labi, clear ba? Idot eh. Vertikan ka? Try ka? Yo, uy. Ayaw tiwi, wala pa kayo siya dyan eh. Wala, sundi lang na yan, please. Ito, maabot na dito. So magkuha, nag-give ka na og speed eh. Tsaka magpatabang tapag atot. Ay wala niya na gamito nun pa muna akong kwarta. Sunod na. Wala ba yan? Mabisa ko dron. Kumil ba kayo ba? 5 mil ay, ang speed. Di ang speeded. 2 mil lang dati. Ah, 2 mil na? Oh katong yung ko sa imo last time ba? Pasabot ticket to naman itong driver's license. Atong ano na to te? Kana Agis dito, mahal lang. mura daw to sa iya ni Kuya Jeffrey te. Yung kaila. Pwede naman ka dito sa kagayan mo ko alam kay pwede naman daw isa lang ka ID yung isa ka account ang Google Ads ng Dexter. Ha? Di ba yung ka pwede ra ID, same ID lang gyapon ko ma-apply ko koglain. Sa Google Ads ako ba sa YouTube? Ayo, basta maghimo ka og another na Another na ano. Basta lahi lang ang account. Oh, lahi ang nga account. Google account. Same ID. Same ID. Ayo pa dito lang. Ay po, 3 kilometers pa. Ano na yung mga bito ka sa tumoy? Padayon ka? Dapat kita ko dapat. So na. Sinyas dag right. Yan na ID ra sa kurbada inig likod. Kanang straight lang. Okay. Pagabot sa tumoy ni hard left na ni. Dira na magsugod. Mangitan ako dali. Mangita na ka dali. Unahan sa Corbata. Naan sa kurbada. Padre, pwede na. Kanina daw. Brake niya. Left, right. Nihinig. Dapin sa right. Okay, right pa. Okay, halalay ka may. Buti. Mga na. Pwede na dali. Ay, sorry. Start. Ay, liko na gid ay. Lekong leko.